Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And held me Nakaabot magyug kag mall? Ha? Siya gyud to. Di ko mahimo nga masayop ko. Abi, tawag ko na ko si Busby. Ako siyang pangutan-on kung nauli na ba yun siya. Kung siya ba yun to nga ako nakita. Diin man lagi nimo siya makit-e, Chokoy. Koan lagi ma'am, dito lagi sa mall, sa mall. Kung imo siyang nakitaan dito sa mall, ganun wa ba nimo duula? O baka ha, imong gitawag aron pagsiguro. Uy, tuod ma'am no? Astilan. Ay, buhangan ako eh. Waamsan ako siya matawag. Nakalitan lang ko, ma'am, good. Moto. Diin man gyud mo makita ang imong boss. Ang sa miss ma'am, si balik ka na, ma'am. Dito lagi sa mall, sa mall. Mall. Ambot lang nimo oy. Bebe, aron pagsiguro nga niagid siya. Tawag siya siyang cellphone. Kung motubag dayon siya, aw ni ara sa dinhi. Tuagid siya sa Boston, Chokoy. Kalayo adto? Magkinahanglan pa kag roaming number niya. Sige. Tawagi. Okay, ma'am. Ako siyang tawgon. Aron mahumanan na itong lalis. Nga akong cellphone. Si Chokoy ang nanawag. Di na ako sa tubagon. Kinalang waon na masayon nga miulo na ako. Kimingaw na minuong kong nobi. Ug labaw kong gikahinaman nga makitag balik ang among anak. Ay, imong din ini ang batiun sa usa ka mahan. Atangan ko ang pagparehistro sa bata. Kinahanglang akong ngan ug mansagon ang buhutang sa rehistro sa akong anak. Magsusi ko. Aron to ako sa gayon nga mahikay na ang acknowledgement sa bata. Manghangyo ko ni Dr. Medina. Akong sultihan nga amahan ako. O kinahanglan ako mo imabutang nga amahan sa akong anak. Ako nang nakita ang akong apo. O sa may tanaw mo sa imong apo. Gwapo. Ma, doon ako itugan mo. Hinaot nga, ato lang una ning duha. Wa kay tuganan. Unsa man anak? Basta, wa kay tuganan ha. Ug, sabta ko. Kani adto ko pang gisabot ang imong desisyon, Nobi. Naluoy na gani ko nimo. Kay tungod nako, wa mo hatagig bili ang pag-ayad sa mga tao diha nimo. Gusto kong ikauban ka na akong dugay, ma. Wa pa ko makabayad sa imong pagsamko na ako. Sa imong pag-utong aron makita ko kung unsay bulok sa kalibutan. Ingon ka ni anak ka importante na ako, ma. Ug mahal tasad kaayo ka, anak. Tungod sa maong pagmahal, andam kong panalipdan ang imong katungod. Salamat, ma. Uy, lano, bago pa kang nanganak ha. Busa, dili maayo alang nimo ang maguol, ang muhilak. Wa masab ko makasabot sa ako arong gibati. Nanon sa may imong itog anak ko, ha? Mitambong si Ronel sa akong pagpanganak. Unsa? Dali ko makamaumuutong. Pero sa dihang iya kong gihunghungan, nga diha siya, ug butabang ang iya makita ang among anak. Gibati ko ang tumang kadasig. Ug sa dihang nadungog namo ang pag-uha sa bata.
Iya kong gihagan. Unsa? Wala akong naglutaw sa panganod, ma. Sadyang iya kong gihunghungan nga baby boy ang among anak. Hain man siya. Gusto unta siya makikita nimo. Magpaila nga mao'y amahan sa akong anak. Pero wa ko musugot. Nganong nahibaw man sad siya nga manganak ka na. Ambot lang. Nobi, wa ka mahadlok. Kunon sa linugdangan ning tanan, sa higayon nga masayod ni ini si Alma. Ambot, ma. Ambot, wasan ko masayod. Mahimong may kakonsabo siya dinhi sa ospital. Nganong nakasud man siya sa delivery room. Usa ka matag si Ronel. Busa na kong posibilidad nga doon nagit sa igihangyo din sa ospital. Nobi, anak, kadako ining problema, ha? Kung masayod ini si Alma. Tabangi ko, ma. Dili ko idaw nimo ang akong tabang. Pero kinahanglang mangandam ka. Dili sayon kining problema nga imo giatubang. Ma, Sa pagkakaron, ayaw naghuna-hunaa ang imong problema. Kinahanglang ligunon mo ang imong kaugalingon. Wa may tao sa ila. Wa sila sinang taling o sinubi. Di sad na ako mapangutanay ng katabang na kay wa magibigawas. Oh, ang driver sa auto. Murag musakay siya sa auto eh. Oh, musakay gud. Musakay gud siya kay iya maggiablihan ang auto. Mangandam sa ko. Ako siyang sundan. Bisag asa siya paingon. Nagduda ko. May kasayuran siya hain ron sila sinang taling o sinubi. Wa gyud mo tubag. Hay. Wa magyud, ma'am. Kana kay wa mo tubag. Tuwa pa to sa Boston si Ronel. Siya mo dito nakita na ko ba? Diin lagi. Sa ospital. Oh, diin? Unsa ba ako natubag ni mo, ma'am? Unsa to ako nasulti ni mo, ma'am? Ospital. Alam ko pasangil ko diya, ma'am. Ganong hospital ko taon nga sa kuan, ma'am, sa mall man ako siya nakita. Bago pa gani kang misulti nga sa ospital? Noon sa mga kamamoy, nabungol na ka, ma'am. Ay, patag Ako pa'y bungol ron, ha? Paghilom di Chokoy, ha? Ako naman hinuoy imo pakasadon sa imong kaburingog. Ay, paita ni mo, ma'am. Oy, pahawa di sa kutubangan, be! Asam gid ka na paingon ang driver ni Alma. Ay, tagka na bagong pirmahan sa office na. Pero, makapaabot to. Kining akong pagsunod ron, importante kini para nako. Uy, miliko man siya. Paingon mo nag-ospital. May nanawag sa imong cellphone. Baliw kog tanaw, ma. Kinsay nanawag. Tingalig si Alma. Wa may ngan. Ambi, ma. Oh, si Ronel ang nanawag. Siya di ay na. Mao ni ako nga gibutang aron na dili mabantayan ni Alma. Mugawas una ko. Muadto ko sa nursery. May mo mang makadungog ka sa mong panagsulti, ma. Akong padakan ang loudspeaker. Ayaw na lang. Mugawas na ko. Muadto ko sa nursery. Ganang nanawag man ka? Gimingaw ko nimo og sa atong anak. Abi kay nakakita ka naman sa bata. Dili ka na mahimutang. Guilty ka? No, ano mag-guilty man ko? Nga mao man nga akong gipaabot. Nganong laging wa man ko nimo paybaw ang mulayas ka. Please, dili paglayas ang akong gibuhat. Mibiya ka nga wa magpaybaw. Kanya mo ingon kang dili layas? Dugay ko ng pangandoy nga magpabatid sa laing nasod. Hinungdan nga nagpa-exchange scholar ko sa Boston. Timing lang
Nga human sa nitabo nato. Nakadawat sa code confirmation nga nadawat ko. Ug sobra ang akong kahinam. Kay nasuklian ang akong panikamot. Dili na ko kalimtan ang imong gisulti nga. White kog mga naglampikit sa atong gibuhat. Sa akong pag-inusara sa Boston, ikaw ug ang atong gisawaan mo ay kanunay nagduwa-duwa sa kuna-una. First time kong nakahimo niya to, uban sa usa ka babae. Og ikaw ang unang babae nga gikauban ko paingon sa langit. Wa ka ba masayod? Nga ang simple kong kinabuhi uban ni Mama o ni Alma, imong gikupot. Nobi, please. Ang atong anak mo yun, ana. Kinahanglan mo dako siya kauban sa iyang amahan ug sa iyang inahan. Ayaw himo ang kontrobersiya lang iyang pagdako. Ug tungod lang ni Ana, gusto mong gubon ang akong kinabuhi. May mong di ko makahatag sa kapritso nga gisaan ni Alma di animo ug sa atong anak. Pero buhaton ko sa bang tanan aron magmalipayon ka ug ang atong anak uban ka nako. Si Alma paghihapon ang akong unungan. Buana ko. Ni si Mama. Magkiksulti ko ni mama nimo. Ako siya pasabton nga nung naingon din ni ang nitabo natong duha. Dili ko makigatubang nimo. Buhaton ko ang tanan aron may mong normal ang kinabuhi sa atong anak. Buana ko. Mutan-aw ko nimo ug sa atong anak. Nanganak na ka, Snowy. Hospital ang gihunungan sa auto nga akong gisundan. Mugawas ko sa auto. Sundan ko ng driver. Dako ang akong pagtuo nga ni agad din mga anak, Snowy. Misamot ka gwapo ang akong apo. Dili pa unta ko mo biya. Nahuman na di ay mong istorya ni Ronel. Ganihara ma. Muanay ko no siya. Misugot ka? Ako siyang gibalibaran. Akong giingnan nga ni Aka. Ayaw siya tagig maayong buutakon mo ani. Unsa may gusto nimong akong buhaton? Ako siyang hinginlan. Kung maunay makatagam niya, buhata ma. Dili ba magsakit ang imong dughan? Tingalig siya na karon. Nya unsa may angay na kong buhaton ini, ha? Ako na siyang giingnan nga magpabilin ko uban ni Alma. Ako nang ablihan ang pultahan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!